Amit kaideno nasugdagi adu nangna kana tawriba nupisina kailamdeno maming di palanu ko ado nabani relation lere ko relation lere matungda nang kaika tawre tawra kai tawruge ba nang nupi do kai bhat na tawja kai video na thado pai de kai video na thado pai de nabani kai le minaba sin hayo nana adunai video number ba video nama thamba nana nama thamba phone da toira natraga direct keno toira phone da video number ne ba ko adui phone to nang amok mana kainer jaya pugi nang mo adu keno toine ba thado ne hai ba kai gino nang mi video da nabani gi relation achet mai do mi ngon video thado kan hai di kai de Sim beloi na mahayo, sim tu kan mahayo ko. Adagi di nang na nupi ko isin ma kata kaya no, nupi kaya na nang beloi na siya. Ay nupi ate ya to beloi na kaya mo ni. Kaya nupi kaya ka nang beloi na kaya ba? Ado nang nupi da mesej hasil kaya ang bahay. Red kaya pa. Nupi nang da beloi na iba nupi si kaya no ba? Nang da beloi na iba nupi si kaya no ba? Koina ba natraga nang ga Chamina ko koina. Ay nupi chamina ko pa to de. Ano koina ba ma? Mo ka tene ba? Ay nang gi phone da yoram mo tam nang gi mi gi nupi gi rate ka hangam mi sa kai toy ba nang ga? Ana video da lat ba ma ye ta hangam mi ba. Ah. Kawai khangi ba nang ga? Mana se sa to ta to ma sa yo ran ta la ko to. Ah. Kun ta pa niya ma sa to ta mi ma ka na. Tare ni ana ni mo so mun ko o ko yam nei ya da ba ko da pa pi Re ko adu nang masana la lab ji are ko. Ha. mang de ga di pang ko Kaya nang tawag niya. Le nang gi maraji magani nupi nang ga nang gi nupi to koina ba ka sukai de ko. Relation lai bi bok ta pare ko. Adu mi gi masana ko nang na adu masada su to ro ba matung da amuk su nang na video na ma matung da video do amuk social media da thadok ke hai ne ba ko. Adu Ito yung